Wala ka lang. Ayun na, hoy. Hindi ka wala video na. Wala na po. Video? Timer. Ay, kunin mo yung mask mo rin. Hindi na kita. Parang posisyon ba? Posisyon no? So okay sa nung ka talay mo na mo tulog. Video na lang. Madi stand di ay. Tayo stand si palong na automatic sa palong ay. Steady ba gino? Steady ba? Yawa na. Leka. Hey, video pa gino. Morning. Team leader oh. Murag nagpista pa, murag nagpista po. Yung tubig. Ay, tao. Ha? Ay, tao. Murag nagpista po, murag nagpista. Murag pista ba? Bapo kayo kung ano yung palulot, balon yung palulot ba? Lupad kita ni. Makita ta dili. Wala rin nakalain.
Proceed mo lagi ni. Durant ka naman eh. Kita mo pusing gamay, parang lang, makita ka subok nasod ba? Tumagan ba? Tumagan ni. Sama na. Kani. Siya, magpakita ka dire? Kung saan na nakalive ta na dire? Ha? Ay sila. Ayun ka pa kasi subok